Sabi? To! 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 Saman dad, what are you shouting? English pang panuha ko. Mura bag. Wala bagsak sa English. Don't like me. Unsa magilito yun nimo? Pahiram sa kwarta di abi. Kasi pag pwede ko makahiram ba, gamay lang good. Na, wala lagi kwarta dad. Nagasto na ako gahapon. Nagasto. Kahapon bagay ka ng hornal. Nahurot na. Tingkon juga ka ba? Wala na lagi dad, naurot na. Gaya ni ulo eh. Wala naman juga kay kwarta. Gabayon lang kung napa kay kwarta. Tahong dito ka. Naming kuwan yari sa motor bi kay masayro na lang kuwan eh. Agit lang, kuwan sa nakaw. Naraw. Ay pag masayro. 你的爱会将我灌醉，我没有所谓。 Yes! Yes! Nakalakaw na. Love. Love. Ano yung din sa balay ba? Naglaag food. Kaya ako ra diri isa. Wala si daddy. Ha? Wa kay pamasahe? Ayaw ka bala ka. Ina nga diri nilang kapalitihan. Okay ha. Magulat ko. Bantay ka goy maabot ha. Okay, bye. Love you. Yes! Minutes later. Uy, nana. Love, naana ko love. Dali sulod. Love. Alisa diri ang bayad sa motor. Oh, nana. I don't want peace. I want problems always. May kwarta ha? May kwarta? May kwarta? May kwarta ha? May kwarta? Oh, good morning. Okay, shout out na ako no si Boss Janjin of Manat. No, sa mga taga Manat, shout out sa inyo diha kay Boss Janjin. Oga, shout out po na ako ang taga Butuan, si Bern Laguna o kang March. Happy birthday sa inyong duha diha, mga taga Butuan. Daghang kayong salamat. Sa mga gusto magpa-shout out, comment below lang. Comment below. Thank you.